kinain, Panginoon ay purihin, ngalan niya ay dakilain. Panginoon, ikaw may likha ng langit, dagat at lupa, ng buwan, araw at mga bituin, lahat nilalang sa papangirin. Panginoon ay purihin, ngalan niyo ay dakilain. Panginoon ay purihin, ngalan niya ay dakilain. Ngalan niya ay dakilain. Sulod din atong Santos nga Misa, iapil nato sa atong mga pag-ampo, ang atong mga kahigsuonan na miuna na kanato, sila Apundio, Gaspar, Feliciana, Luis Jr., Filipa, Lino, Antero Sr., Alejandra, Virgencita, Efrelin, Benita, Eflida, Alejandra, Catalina, Apolonio, Jovita, Berta, Anali, Bonifacio, Anastasio, Emilda, Amando Sr., Pedro, Luz Biminda, Marta, Luisa, Raul, Felicito, Julio, Juanito, Gaudicio, Maria Flores, Asolucion, Roman, Maria Soledad, Carlito, Facita, Amancio, Leonardo, Lorenzo Junior, Vicente, Rolando, Los Biminda, Leonardo, Sigfrido, Silveriano, Stanislao, Luis, Emilia, Romildo, Regina, Juanito, Maximo Sr., Bibi, Teodora, Crescente, Antero, Jeanette, Angelito, Adriano, Jennifer, Pablo, Filomena, Alma, Ita, Samuel, Florentino, Lisa, Rito, Vicky, Aurora, Rosa, Sherwin, Nicanor, Enrique, Chinchin, Agripina, Candido, Benigno, Rolando, Salustio, Amado, Basilisa, Maria Antonio, Toribio, Maura, Richard, Imelda, Teodoro, Sulpicia, Diosdado, o Neil. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Kahaya, walay pakapalo kung dadanag kanila hangtod sa kangkong. Ang ilang kalag ug kalag sa tanang nangamatay tungod sa kaluoy sa Dios, mapahulay unta sa dayon. Amen. Usab iapil nato sa atong pag-ampo atong mga kaigsuonan, mga pamilya nga nagmapasalamaton, si Mr. Archie Palin, Mr. and Mrs. Johnny Cantuangco, Mr. and Mrs. Arturo Fernandez, Mr. and Mrs. Carlito Lacorte, Mrs. Alejandra Cubo, Mr. and Mrs. Raul Sasan, Mr. and Mrs. Edward Himo, Miss Jenny F. Utaza, Mr. and Mrs. James Quijada, Mrs. Ador Sirahi, Mr. and Mrs. Ginard Aragon, Cabinet Family, Mr. and Mrs. Benjamin Duran, Samuya Family, Miss Lynette Casion, Mr. and Mrs. Romeo Sabio, Jomi and Laika, Mr. Rolando Gorde, Monty Falcon Family, Mr. and Mrs. Rando Palingkod, Mrs. Lolita Palingkod, Sabio Family, Mrs. Terry Fomera, Mrs. Lita Inerio, Mr. and Mrs. Onofre Lanias. O kusab ang nagsulong sa iyang adlaw nga tawahan, gihapong adlaw, si Florencia Lora.
Panalangin ng ka mo sa Ginoo sa kanunay. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Hesus Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog nining santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ay sa mga mahinulsolon. Ginoo, maluoy ka kana amon. Maluoy ka, Ikaw nga miani aron pagtawag sa mga makasasala. O Kristo, maluoy ka kana amon. O Kristo, maluoy ka, Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Aman, aron pagpangama, alang ka na mo. Ginoo, maluoy ka, kana amon. maluoy ka, Kaluyon ta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan. Pasiluon ang atong mga sala. Dadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Dios nga naghiusa sa mga hunahuna sa mga magtutuo, himuha nga ang mga tao, mahigugmaon ta sa imong gisugo, ug mangandoy sa imong gisaad, aron taliwala sa kausaban sa kalibutan, among ibutang ang among mga kasing-kasing, diha diin anaa ang matuod nga kalipay. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesus Kristo imong anak, nga buhi ug hariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinudlogikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya mga dili Hudeo ug ang mga Hudeo, igun man ang ilang mga pangulo, nagkauyon pagpanamastamas ug pagbato sa mga apostoles. Pagkahibalo niini sa mga apostoles, nangagiw sila didto sa Listra ug sa Derbe, mga syudad sa Lycaonia ug sa kasikbit nga kayutaan. Didto giwali nila ang maayong balita. Didto sa Listra, may bakol nga sukad pa sa iyang pagkatao, wala gayud makalakaw. Naglingkod siya ug namati sa gisulti ni Pablo. Nakita ni Pablo nga mituo siya ug sa ingon niini mahimong ayuhon. Busa gitutukan siya ni Pablo ug sa makusog nga tingog giingnan, "Tindo!" Milukso ang bakol ug naglakaw-lakaw. Sa pagkakita sa mga tao sa gibuhat ni Pablo, naninggit sila
sa ilang pinulungang likawnianhon. Nanaog ang mga Dios sa dagway sa tao, ug ilang gianggaag Sios si Bernabe, ug Herme si Pablo, kay siya man ang tigpamaba. Ang paring ni Sios kansang templo dito sa gawas sa lungsod, nagdalag mga baka ug mga bulak ngadto sa ganghaan. Siya ug ang mga tao buot muhalad niini ngadto sa mga apostoles. Pagkasayod ni Bernabe ug ni Pablo sa buot nilang buhaton, gigising nila ang ilang mga biste ug midagan ngadto sa taliwala sa katawhan ug misinggit, "Mga higala, nganong nagbuhat man kamo niini? Kini nga mga tao lamang sama kaninyo. Mianhi kami sa pagsangyaw sa maayong balita, aron biyaan ninyo kining walay hinungdan nga mga butang ug mudangop kamo sa Dios nga buhi nga maoy nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa tanan nga anaa niini." Gitugutan niya kaniadto ang tanang katawhan nga magtuman sa ilang gusto. Apan kanunay siyang nagbatuod sa iyang kaugalingon, pinaagi sa maayong mga butang nga iyang gibuhat. Naghatag siya kaninyog ulan ug mga abot sa yuta sa hustong panahon, ug gihatagan kamo niyang pagkaon ug gilipay. Apan bisan pa sa ilang gisulti, ang mga apostoles naglisod pagsanta sa mga tao sa pagdala ug mga halad ngadto kanila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Dili ka namo, O Ginoo, kung dili sa imong ngalan ihatag ang himaya. Dili ka namo, O Ginoo, kung dili sa imong ngalan ihatag ang himaya. Dili ka namo, O Ginoo, kung dili ka namo sa imong ngalan ihatag ang himaya. Tungod sa imong kaluoy, tungod sa imong kamatuoran, nganong ingon man ang mga pagano, hain man ang ilang Diyos. Dili ka namo, O Ginoo, kung dili sa imong ngalan ihatag ang himaya. Ang atong Diyos ana sa langit, bisan sa iyang gusto iyang buhaton. Ang ilang mga Diyos plata o pulawan, mga binuhat sa kamot sa mga tao. Dili ka namo, O Ginoo, kung dili sa imong ngalan ihatag ang himaya. Panalawinan unta kamo sa Ginoo, nga nabuhat sa langit o sa yuta. Ang langit mo'y langit sa Ginoo, apan ang iyang yuta
ka gihatag ngadto sa mga anak sa mga tao. ka na, O Ginoo, kundi sa iyong ngalan, ihatag ang himaya. Dili ka namo, O Ginoo, kung dili sa imong ngalan, ihatag ang himaya. Ang Ginoo manaan kaninyo Minawasat ka ang Santos Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, Ginoo. Si Jesus mingon sa iyong mga tinunan, ang mudawat sa akong mga sugo magtuman niini, mao ang nahigugma kanako. Ang akong amahan, nahigugma kaniya nga nahigugma kanako. Ako sab mahigugma kaniya, ug magpaila sa akong kaugalingon ngadto kaniya. Si Judas, dili si Judas Iscariote, dingon, Ginoo, nganong ipaila mo man kamaramo ang imong kaugalingon ug dili man hinuod ngadto sa katawhan. Si Jesus mitubag, ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo. Mahigugma kaniya ang akong amahan. Ug ang akong amahan ug ako moanha ug magpuyo diha kaniya. Ang wala mahigugma kanako dili motuman sa akong gisugo. Ang mensahe nga inyong nadungog dili ako kundi iya samahan nga nagpadala kanako. Gisultihan ko kamo niini samtang ako uban pa kaninyo. Ang manlalaban, ang Espiritu Santo nga ipadala sa amahan sa akong ngalan, magtudlo ug magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Dahil ikaw, Kristo. Kagahapon ng atong pagsaulog sa Mother's Day, mao ang pagpahinumdum nga nagasinto sa kang Kristo. Katong pulong atong gitawag believing and doing. Pero nga lawa, diha sa itong pagtuo, mubunga gayud unta sa buhat. Apan kining buhat, mamahimong makahuluganon kung ang tuburan usab mao ang gugma diha ni Kristo. Gugma nga di kantigo mo pasaylo. Gugma nga kanin kantigo mo pailo. Gugma nga di mahimong kapasikaran sa pagpangalagad sa katawan. Gugma nga magbungahon diha sa pagka-manggihatagon. Ang tuburan mamahimong kining tibuok nga mamahimong kahuluganon o mamahimo nga kabahin sa kinabuhi kung si Kristo maoy linugdangan sa maong gugma. Laktoron pagkaistorya diha sa gitawag believing and doing, mamahimong gamot hinungdan niini tungod kay doon naman tayo gitawag loving and doing. So it will become meaningful if we love and do what God wants us to do. Gugma, mamahimong halapan kung atong ipanayag sa binuhatan adlaw-adlaw diha sa katiliwan. Sa pag-ampo ninyo kita, Ginoong Hesus, kaluyi kami. Ginoong Jesus, kaluyi kami. Alang sa atong santos nga simbahan, nga mapadayon ng lain ukta na mahigugmaon ug magabuhat sa tugang pagpaghimaya sa Dios aron kita dunggon diya sa atong pag-ampo batok sa COVID-19. Mag-ampo kita sa Ginoo.
Ginoong Jesus, kaluoy kami. Sa namunuan sa atong panggoberno ug sa tanan nga galihok sa katawhan nga unta halapan nga gugma ug pagsabot sa atong kapanahunan ipanayag diha sa katilingban, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoong Jesus, kaluoy kami. Sa atong mga pag-ampo ug sa paghandom nato sa atong mga hinigugma nga atong gisaaran nga atong iampo nga unta sa Dios kini patalingugan ug hatagan sa grasya nga atong ikinahanglan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoong Jesus, kaluoy kami. Sa atong mga kaisunan nga nangamatay, labi na sa nabiktima sa mga sakit nga unta ang Dios magapatalingog kanila ug maghatag og luna diha sa grasya sa kaluoy ug kaluwasan, mag-ampo kita sa Ginoo. Jesus, kaluoy kami. Ining tanan naton gipangay pasalamatan pinaagi ni Kristo nga atong Ginoo. Amen. O Diyos, tawagan ang among kalan, ang kabubuton ko, akong kagawasan, pag-una pinaagi sa imong pulong, usaha kami sa imong ugma, mga bunga sa among pagpanibasun, sa dakong pagpangubos, ihanap mo tanan, pag-uwa pinaagi sa imong grasya, usaha kami sa imong tanan pangapuntan na imong igasa, ihanap ko karon kay ikaw man ang tagina, ihanap mo na ang imong grasya, ug wala na ko'y pangayon pa, ug wala na ko'y pangayon pa. Mga igsoon, pag-ambo kamo, aron ang ako o ang inyong sakripisyo. Nawaton to si Dios nga mahan makaragahon sa tanan. Nawaton na sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong makamot, alang sa pagkain pagmaya sa iyong ngalan. Alam usab sa itong puslanan sa tibok ng santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang among mga pag-ampog mga halad, himuha kaming angay sa imong mga sakramento sa gugma, pinaagi sa paghatag kanamo sa imong pasaylo, kini among gipangayon, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayang ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og matarong. Santos nga mahal, Dios nga tunay ug magagagawong sa tanan. Ang ayog matarong gayon nga magmalipayon kami sa pagdahig kanimo sa tanang panahon. Apan na binagayod nining mahimayang panahon sa pagkabanaw. Kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya muhulong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod ka namo. Kung di sa imong atubangan, na nalipod ka namo
sa walay hulog nga pagpanglabay. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay. Siya ang kordero nga kanunay buhi bisan gipatay. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hulog nga pag-awit. Santo, Santo, Santos, na Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kaitasan, daikon ang nagani sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kaitasan. Santos gayud ikaw, O Ginoo, ang tuburay sa tanang kasantos, ipadlang imong Espiritu ang pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upang mipasalamat kanimo, nipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan o niingon. Dawat kinyo nga tananukan kay kini mao ang akong lawas ngay tugyan ala kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pagusa, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan o dawat kini ug Panginoon kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunghay nga kasabutan, ang dugo ngayong laalang kaninyo, ug alang sa tanan mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron pagandong kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanal, si Kristo mubalik sa katapusang adlaw. Aron paghandog sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahanad kami kanimo amahan, iningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdum ni Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahimpit kami di sa gugma. Uban ni Francesco nga mong Papa, Kusmi Damian nga mong Obispo, sa tanang mga kaparian sa tanang nga lagad sa imong simbahan. Inumdumi sa mga mong maigsuon nga nangamatay, labi na niya itong nabiktima sa COVID-19. Malaumon nga mabanhaw silang ang tanan nga namatay di sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsulong sa kahit sa imong naon. Kaluy kaming tanan, imo ang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhi tunhay, uban ni Marianan nga ulay sa Dios. Ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, abi kaw nga daygon ug amay kaw kay mayaw, pinaagi ni Kristo imo anak. Pinaagi ni Kristo, diha uban kaniya, ang tanang pasidungog o himaya, kanimo Dios Amahan, nga magagagahong kauban sa Espiritu Santo hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Karon mag-ampo kita sa amahan atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygon ng iyong ngalan, umabot ka namong ingharian, matuman ang iyong pagbuot dinhi sa yuta ng iyong sa langit. Ang kaluluwa sa ulang adlaw, ihatag ka namong karong adlaw, upasaylo ang kami sa mga sala. Ingon ka na pasayo kami sa sala ka naman. Unuli mo kami tugyan sa pronay, hinunuaro sa kami sinutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming giluwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahon na aron tinapangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayos na ng kasama. Samtang nagapaabot kami ng malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo, among manunubos. Kay mo managing harian, agahong ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesus Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong katawhan. Ug sibo sa imong kaubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahigusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Bana usab kanimo. Karon ipakita ta ang pag-inig sugunay. Kalinaw. Cordero sa Diyos nga nagkawatan, sa sala, sa kalibutan, kaluoy kami. Cordero sa Diyos nga nagkawatan, sa sala, sa
sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos nga nagawad ng sasalan sa kalibutan, sa kalinga. Mga igsuon, kini mao ang kordero sa Dios ginagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pulahan ang ginapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko ayan gumulawat ka rin mo. At apani pamulong mo lamang kung mamayo ako. Ang lawas o dugo ni Kristo, maganting ang kanato alang sa kinabuhing dayon. Amen. Ang lawas ni Kristo. Ang lawas ni Kristo. Ang lawas ni Kristo. Magampo kita, magagagahong mo tunay nga Diyos, imo kaming giuli nganha sa ginabuhi, pinaagi sa pagbanhaw ni Kristo. Liguna kami pinaagi nining sakramento sa Pasko sa pagkabanhaw, kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang inumana kaninyo, Manaw sa kanimo, o manalangin kaninyo, ang makagagahong nga Diyos, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo.
Amen. Nahalad na ang Santos nga Misa, dadalhin niyo kanunay ang gugma o ang kalinaw ni Kristo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, Alleluia, Alleluia. May buntag sa inyong tanan. O Maria, Reina sa Pilipinas, panalangin